talaga pag mahirap. Wala kang sipag, wala kang makakain. Wala kang panggatong. Kapoy kayo ay, ingot ako. Napagod ang baboy. Ano yun kailangan mag-rest. Ito po mas mabaw. Ang iyong tubig. Ginala ni mo? Nakapagod. Sila nanguha na ako, hindi pa kasi pagod ako. Layo eh. Na-stress ang taba ko, natunaw. Kala nyo yun? Natunaw yung taba ko. Nabawasan ako ng 1 kilong taba. Bukas maliit na ako. Payat na ako nito. Saka guys, alam nyo mga kamitis kong chismosa dyan. Pagpatuloy ko lang tong video na to, manguhala ako ng panggatong kasi wala pa akong kuha. Sila meron na. Tingnan nyo sila guys. Tingnan yun mga kamatis kong chismosa dyan. O yan o. Yan, huli ka ngayon. Huli ka balbon. Isa o. Ayan o. Grabe talaga. Ka lang. Relax ko lang yung puso ko. Tumatakbo-takbo. Ayun, tingnan nyo naman ang daan dyan. Ano? Napakatirik. Ay, grabe. Tapos na kaming manguha ng kahoy. Ano lang kami tawag nun. Talian na lang namin yung kahoy para uwi na kami. Kamatis kong chismosa dyan. Ayan. Yung kahoy ko. Ayan, may babalikin pa kami. May babalikan pa kami. Pero, siguro sa sunod na linggo na. Ang ganda. Ay, saka. Ayaw mo, Serena? Kami lang, si Gina. Bye, happy birthday! Ha? Mga nagbaga kay ari. Para sa naari kadakos ko Para sa kadako ari ko Nay ko. Luuyan ni mo day oy. Hatagan lang di ka makililimos ba yan? Kana dadaraday Luoy kayo na siya ay. Wala gid na siya bugar sa ilang. Ugtas gida siya. Nganong yan kung mag-ugtas siya. Ayan na nga mga kamatis kong chismosa dyan. Uwi na kami. Ay na, naghahanda na siya. Ayan ang kahoy namin. Ako, uwi na kami. Ayun na si Maring. Hi Maring. Maring 1. Maring 2. Paring 3. Ayun na, ang daming kahoy oh. Pero naku, ang layo-layo. Yan, salamat. Sige tayo, pantog na ito. Kurari, tuhod. Daghan sa akong kahoy Gina. Daghan gamay. Daghan gamay. Parang pamunit. Bantay rin pamangahon na pakloy sa una. Diha to sila. Oh. Napidaghan ari oh. Mao na giingon ni Leandro. Nga putol na ba? Dati ari ingon siya.